Motsi motsi. Motsi motsi ya. Ay, eh. Ay, sir. Good. Pao, sana all. Pao, sana all. Sana all. Yung jutay. Yung jutay. Anong na kita mag-ubrain nyo? Anong na kita mag-ubrain nyo? Anong na kita mag-ubrain nyo? Tarantado kayo. Oh. Ano ba kita mag-ubrain nyo? Hindi pa lang sardin. Bukas na lang. Tubig na malamig. Ayo. Bakla. Okay na. Hindi na. Bagas na okay. Okay na. Ano ba po? Perfect. Laing mangan? Lagi mga alaga ni. Naayo! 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 Alaw, kaya ba ito? Video ka? Like, ni battery na. Nagulay ka na yung ugi, Nel. Lagi mga Kita taman? Biglang mga Napala mo nga pre Prensi, pati na nakadubakan ito yun eh Pati na nakadubakan ito ni Prensi Wala? Manong nga Wala, nakadubakan ito yun Wala? Ay! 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 Okay. Ay, nakupat. Mumbulang mari. Ayo! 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 Okay na. Ayo! Gari ka. Ha? Lomba. Abi na hata kami. Isla ko maadin eh. Adi pinagkapit na tanay. Ati di dug ima na adi. Kita mo adi na dyan na nagkapit iji. Hindi ako mutap na. Kamu major yun. Kamu major yun. Adi ni. Mano? Isla ko maadi. Sige mo nung
iyok! Ay, iyok! Ay, iyok! Ay, doon nga tarapita pag picture kayo. Tama ni. Sige na. Ready. Ready. Namon na ka, guys. Ulit. 1, 2. Di ka kumita ka. 1. Ulit. Maday, nag-blurred. Ulit. 1, 2.